Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jean, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak. Taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan kong anak nga 4 years old na karon. Nga mura ba og late ang iyang development? Aron niyo hisabtan, sugdon ko diyang mabdos pa lang ko niya. Ingon ini ang mga panghitabo. Ipalihog na kong tunol anong akong sudlanan sa tambal, bi. Kanang tambal sa akong hubak ba? Motumar ka? Maintenance naman guna na ako. Hindi kayo mabdos man ka? Hello, maintenance gani. Dili ginapabihaan akong tambala. Pero sao lagi anak, mabdos lagi in town ka? Maon siya ng atong anak, simba ko lang ka na imong gimabdos. Ato pa yung taon ng unang anak. Nya, musugot ka nga kaming duha ang maimpas kung dili ko kainom sa akong tambal. Ha? Oh. Nabahala ka, eh. O, dero, tambal mo. Di ang bebe. Patyon man noong untaan niya, uy. Makalagot, ha? Makalagot yun. Gusto na ana, oy, Jean. Para ka na, lakan, magyudayon ni mo, oy. Kakapayason, yun kay mata. Kaniadto kapag yus bata ka pa nga kapayason kay ka. Dali rang muhilak sa gagmang hinungdan. Ma. Kay di tinuod. Mahilak kay ka, oy, sukats bata ka pa. Himi ka ayo. Maong usbain taw ng batasanan ni mo, day. Kay umaabot ka ng inahan puhon kung ipanganak mo na ka ng gimabdos ni mo ron. O, di sa maayos o sa kamabdos nga magsikig hilak. Uy, kay madaot o niya simba ko ng gimabdos ni mo. Tinuod bagod na, ma. Oh, anong dili man? Yakon unsay bation ni mo, bation masabnaan ang anak ni mong nas imong tiyan. Sumpay, baya mong tinae, day. Si Nards, manggod. Ay, sus, na anasab ka, anak. Ibasol mo na sab si imong bana ng imong batasan. Husto masab si Nards, ba? Nagpakabana lang siya nimo og sa inyong anak. Unsa may dautan, anak? Og, ipangutana niya na sa imong doktor ay, kung angay bang magsigi kapag tumaran ang tambal ni mo subak nga mabdos ka man. Kay samas akong giingon, nga kung unsa imong bation sab nas bata di as imong tiyan. O kung unsa isod ni mos imong baot tiyan, makaon sab na sa bata. Unya kay, nagsigi ka man di og tumaran ng tambal sa imong hubak, idi nakatumar sa ng imong anak ron dihas imong tiyan. Oh, ma. Nards, kabantay ka sa atong anak. Dugay ang development mo. Ay, tuig na. Pero di pagit kalitok. Pero, sobra siya kakiat. Bitaw. Hyper bitaw ka na siya. Pero mas mag-ulo siguro ta kung magluya. Nga, o ka na na, pasagdila na. Oh, hala! Ayaw pa kalitong dagan! Ja! Tuan na lagi! Napangka na! Hyper manggod! Nagdako ang among anak nga lahi siya sa ubang bata. Dugay ang ngayang development apan super ka-hyper. Bisan karon nga 4 years old na siya. Pero lahi ra gyud siya kuno istorya ikumpara sa ubang mga bata nga sama ra niyag edad.
Grabe kalihok o ka-hyper. Unya, Junjun, palihog ra kog kuha sa kong antipara, be. Yes, Lola. Oh, masugo man lagi. ay, o lagi ma. Masugo man guna siya. Apan usahay pud lagi, dili matumong. La. Oy, cellphone man na nako dong. Akong antipara, bayay ako ang sugo dong. Para sa eyes nako, bakit to, oh? Oh, awa ma. Dili lagi matunong usahay kung sugoon. Ug dili pagyud kaayo kalitok. Pastilan ni mo, eh. Oh, Nak, asa na mga tipara ni Lola? Ay glasses niya ba? Ay, nagduwa naman ni noon. Ako nalay kuha sa imong tipara, ma. Niyan ako sa eskwelahan ni Junjun. Maayo unta ako nagbehave lang ni ron sa ilang classroom. Oh, tingog man karon ni Junjun. Salamat ang taon kay niabot ka, ma'am. Kay nikalma na ang imong anak. Ay, pastilan, gina siya og dili mahatagan siyang gusto. Mag-wild man, uy. Pasensya na gyud kaayo ninyo sa akong anak, ma'am. Kuan, ma'am. Napa-check up na ba ninyo siya sa doktor? Kay nagduda ko, ma'am, nga doon na siya mild autism. Ha? Bisan ako, naibaw kong dili normal ang akong anak. Pero dili sad ko katuo nga may doon na siya mild autism ang akong anak. Pero sa akong pag-search sa internet, may sintomas gyud ang akong anak sa mild autism. Wa ko pa gyud mapa-check up ang akong anak tungod na sab sa kaapiki sa budget. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Grabe ka kiat o ka-hyper ang akong anak. Mahila kaayo unya mag-wild kung dili mahatagan sa iyang gusto. Ug murag late ang iyang development. Tinuod bang may mild autism ang akong anak? Ikaduhang pangutana. Diyang gimabdos pa nako siya, nagsige po kog tumar sa akong maintenance nga tambal sa akong hubak. Mao ba kini ang nakaingon niya? Ikatulong pangutana. Pag mabdosad nako, magsige ko og kaguol. Dibdibo nako ang stress hangtod nga nanganak ko. Mao ba sab kini ang hinungdan sa kondisyon sa akong anak karon? Ikaw pa to katapusang pangutana. 4 years old na ang akong anak. Apan, lahi gid siya sa ubang mga bata. Kung mild autism gid ni siya, nabay tambal sa mga ingon ini? Kung magpadoktor mi, sa unsa mi nga doktor nga moduol? Mausab pa ka ni siya og ipadoktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jean. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, mga problema sa ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the problem isn't with your body but what you think of it, no? Sometimes manggod kini nga tong unahuna negatibo na wa gitoy sakit sa tong lawas physically ha. Pagadto na to sa laboratorio normal man tanang resulta
resulta sa mga laboratory exams. Pero may kasakit diri dok, labad diri dok, bati kay kong ipaminaw. Mo na yung gitawag sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga mga psychosomatic signs and symptoms. So there's nothing wrong with you actually sa imong lawas kundi just a product of your negative line of thinking, no? So ang ato magtatampo karong adlaw si Jane, 28 years old, taga Bohol. Married, duhay ang mga anak, may tungod kini sa iyang anak, no? Nga suma sa tong murag na ay developmental problem, no? Na ay psychosexual developmental concern, no? So ako lang ang gyud ning paningkamutan din matubag na ko na imong mga pangutana, no? Musta naman mo da sa Bohol, no? So ako lang yung paningkamutan po ning imong mga pangutana, ma'am, nga matubag na ko, no? So unang concern ni Ma'am Jane, may tungod siyang bata, no? Grabe ka kiat o ka-hyper sa akong anak. Mahila kaayo og may wild kundili mahatag iyang gusto ug murag late iyang development. Tinuod bang may mild autism ang akong anak? Well, with the limited information, may posibilidad. Pero wala nagay ko mo sa lagi na sa among pagtuon, among pagpractice sa pagka-doktor, mas maayo gyud og ma-examine na mo ang usa ka pasyente kay para nga makadiagnose kumig tarong. But sa imong gihatag impormasyon, pagkakiat, pwede sa ni siya, ma'am, og kanang attention deficit hyperactivity disorder. Unsa man siya? Kanang hyperactive, short attention span, og kanang restless, no? Dili mapakali ba? Kanang mamusig ang ambak, kanang malagi yung kiat, no? So, ADHD kung tawagon ni siya, no? Natay mga kasong yan, kining autism, this is a developmental disability na ay problema sa iyang brain, no? Genetical, napoy genetic factor, ani nga mo come into play, o environmental factor. So, unsa may mga tilimadon nga ang usa ka bata na ay autism, kini siya na ay mga social inunta concern, no? Na ay dili kay siya mag-socialize, sama sa ubang bata, unya maulagi na dali kayong pulan, no? Dili maka kuan og kanang dugay nga interaction, mga kuan siya developmental delay, no? Di prepared to be alone, unya gamay rag mga amigo, unya kining dili siya interested sa ubang nga mga butang, usarag iyang ganahan. Ug kanang iyang ganahan balik-balikon og niya buhat. Mao na mga tilimadon ni. Sa akong balikon ang mga hinungdan ani na developmental disability sa inunta central nervous system sa bata, genetically and environmentally. No? So, nani siya problema with the communication. Dili kayo siya makikinteract sa mga tao o duol sa inyo, mga members sa family, niya restricted o repetitive ang ngayang interest sa usa ka butang. Maunay akong ma-describe sa kabata nga na autism. Na ako'y mga pasyente ngayon ani, pero dili kayo siya common, no? Mas maayo ni siya mapakita ni siya sa ka developmental pediatrician or sa ka child psychiatrist or any doctor for that matter, no? Da sa Bohol, nada si Dr. Joy Bueno, no? Ipakita ni Dr. Joy Bueno da sa Gallares Hospital. Ingnalang gi-refer ni Dr. Rene Obra, no? So para nga ma-diagnose properly. Sunod nga pangutana, dihang gipanabdos panako ni siya, nagsigip pud ko og tumar sa akong maintenance nga tambal sa akong hubak. Mao ba ni nakaingon niya? Well, lilisat lang makaingon mo ay nakaingon sa akong nanggiringon. Daghang kayo mga factors to be considered genetically and environmentally nga naay mga kaso nga ma-autism, no? Makakos. Dili lang autism ang naay mga problema sa mga bata, no? Natay daghaning akong main roman na Asperger syndrome, na Rich syndrome, na mga lawom kani mga ngana, no? Bisan gani ako nga mao gini akong linya, say malimot kung sa may meaning ani mga term na to na ADHD, mga ingon ana. Kung inom kag para sa hubak, lahi mo itong function na to, kay more on the respiratory problem man to, no? Generally, kung healthy ang usa ka mama nga nagbuntis, posible sad nga healthy silang bibi nga magtubo sa iyang uterus, no? Sa iyang tiyan. Pero kung naay mga medical problem, it will also add on to the possibility nga magka-problema po ang bata nga naa sa
iyang tiyan for 9 months. So, wanagay ko mo sa naakay katos mga buntis na minaw karon, wanagay ko mo sa naamoy regular prenatal check-up. Ug ang baby nga mataw na ni siya baby book na mga ni baby book na nga akong itoy dito sa balay no nga are sa veterinarian no much more for the baby gyud sa tao gyud no naagit tay baby book kay para sa proper immunization o kana mga vitamins nga kinahanglan ug unsa pa mga importante nga paghimuon sa usa ka bata nga nagtubo no. Sunod nga pangutana, pag nablusad nako magsige pug ko kaguol dibdibo nako ang stress hangtod nga nanganak ko mao ba sa na hinungdan sa kondisyon sa akong anak karon posibilidad no kay among pagtuon kung ang mama gani problematic akong balikon not only physically but also psychologically it is possible nga maapekto pod ang diri sa bata. Kaya nga nito yung study nga ang kung ang buntis kuno magsigig kuno paminaw og music during that pregnancy period, murag magkadoon to the health sa iyang baby nagtubo. Maminaw sa kuno ang baby dito sa yantian, no? Mo ingon na tong research, ha? Kung ikaw perming under stress, kinarabang under stress ta, por binandaghan ng mga signs and symptoms nga bation nimo bisag wa kay sakit no stress lang ka no anxious stress for whatever reason no posible ton maka-add on to sa posibilidad nganong ingon ani nimong bata pakita lang ni siya Jane og pediatrician dia sa Bohol no sunod nga pangutana 4 years old na ning akong anak karon apan lahi gyud siya sa ubang mga bata kung mild autism gyud ni siya naabay tambal sa mga ingon ani kung magpa-doktor mi sa unsa man nga doktor mo doon mausab ka ni siya og ipa-doktor yes yan namay tambal ni no ako kung autism gani mo resita kog mga manghingalan nako pero I'm sure dili mo makapalit ani without doctor's prescription ang among sa akong mahinumduman ang mga tambal ni mga quetiapine olanzapine risperidone no mao na mga tambal nga among ginahimo or ginahatag sa mga bata nga naay mangon ani kung pananglitan ADHD ni siya attention deficit hyperactivity disorder ang among kasagaran ni resita na ni is methylphenidate no natay Concerta o Ritalin no ako lang nang gipahingan lang on the air but I'm sure ako malikon dili mo makapalit ani without doctor's prescription kay labi na kining methylphenidate kay regulated drug ni siya but effective ni siya against mga bata nga kiat kayo so hinata kasabot ka sa kong speaker ni mo Jane dia sa Bohol majong adlaw ninyong tanan dia o ginaot nga okay ra ang kinabuhi so once again ako si Dr. Rene Obra thank you very much makainayon ng pagpaminaw sa mong programa sa Ramayan taas kitag rating din sa tong lugar so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong adlaw. So sa ka aw. Ginawa ko naman sugal ako kay ugol ko. Mayong adlaw kanang tanan ng mga suking di paginawa, nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Elden. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay na akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana'y di na lang. Kita nakasama, sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Elden.
Magpakasal na ta? Ure, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. Niya, asa mo puyo? Oh, mga balang gud-gud. Oh, sige dong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron. Makatabang-tabang ko ni mos gustuhan. Nganong mga bang paman mo Jessa, hubad sa iyong kasal? Ani nila mo sa bahay. Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nganong dili, good. Anak kunti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili po ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos disa. Okay ra ka sa papa ni mo nga ato taniya? O lagi day. Siya magani mismo mo'y misulti na ako nga adto lang tagpuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Saan na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation good. Pues, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung gamutipon na lang tang papasamo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abang sa bahay. Aton lang tigumon para naki magamit inig panganak nimo. Sige dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasalta? Dako na baday ng tiyan ni mo, no, Jessa? Hapit na ba ka mga anak? Opa, hapit na. Usa ka buwan na lang ang pabuton. Excited ang gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo. Pagdalias panahon, no? Murag kalus araman tong bag-ulang ng anak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig iya. Lagi pa? Tuwaray pa. Pohon ba? Basin sa laing branch na kuya assign sa among manager. Kasi tagdugay na kumauli. Unya. Nga naman day, ha? Kuan, mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa. Ha? Kanara day. Uy ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Ay, Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay. Pero karon maabta na magkag alas 9, baka alas 10. lagi day. Saan nagibalhin magugug laing branch? Nga, 3 rides sa kayo. Nga, permipig yung traffic. Mga nang madugay sa kuguli day. Basin biyag na akilain ha. Wag ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay tamo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang baos. Jessa.
problema kung lawas eh. Nadutlan ko na. Pero dili ta pwedeng magpaliluya. Kaya natin pamilya nga nagsalig na to. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay na, ma'am. Mura dili ka okay. Unsa man doon na kay gipamati? Taning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha. Or pauli lang sa inyo. Okay ra ko, mamoy. Kahiras kong lawas. Nahala sige. Ikaw. Pero agday mong lawas ha. Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige, ma'am. Salamat. Elden, bangon diha! Bangon diha! Ito ba, day? Tutulgaw na ako. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kay gisulog pag usang adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babay no? Unsa? Day, wa man taon. Ayaw pa makak na ko. Wa ko ingon ana nga perfume. Og mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan. Kisay babay nimo. Jisa, wa lagi ko'y babay. Watang ko nagbinuang ni mo, day. Adi ay. So dili gid ka mo tugan ako. Pwes mo magkaha. Ayaw ba ka kong mahayis tanan ha? Sa ba ko ito, gaya nga wa man yung ko'y babay. Jisa! Jisa, asa ka? Wa pa mauli si Jessa. Wa pagid pa. Oo, ano man. Nag-away mo? O pa, iya kong gidudahan nga may babay kuno ko. Bisag wa yun. Na, silusa din ang asawa mo. Ambot ay. Di man na siya ingon ana. Sa una, kung ano magkana siya sa una. Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa diha kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatuog man ako din sa sala. Sa isang lisbuntag. Nadabagas Jisa. Day, Jisa! Day! Huwag pa magyapon sa muli. Asam ka siya. Kabihin naman lang. Pero wapag yung si Jisa mauli. Dahil pauli na taon maluwi ka. Dahil Jisa. Dahil salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan na. Ang importante nga na uli pa ko. Dahil Jisa. Ngano mo ni si Jisa? Nagkaan na mo ni siya kabugnaw na ako. Dong Elden. Ngano nang? Ay, dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya ha. Pero naluoy namang gugkunin mo dong. Ngano nang? Panidin ang asawa ni mo. Kay murag dagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero,
Nakaila kaayo ka. Nang, noon sam ko, di man mawa ang gisulti sa musilingan ako. Di ko gusto nga mutuo, pero ganun grabe man kayo ang kuba sa kundukan. Wonder time ka? Unta, ma'am. Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugngana. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kung dukan na. Mura magbubuto nga kung dukan. Dajis, ha? Ano mas lamig sa imana? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbayes mo lang ko! Nak, pasaylo ako. Huwag mo'y kaluin ako. Ikaw, amahan matataka. Pero nipatol ka sa kong asawa! O ikaw, nipatol ka sa kong amahan? Asan man ang imong utok? Sugod ka nun. Huwag na ko'y asawa. O kalimtan sa dako nga may amahan pa ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong tubangan kung di mo gusto mapatay na mo! Ginawa ko naman lahat. Sugal ako ka. Sakit yun kayo ang gibuhat sa kong amahan sa akong asawa. Huwag ko magdahom na magkabuhat ba sila sa pagluib na ko. Antod karon, paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinin lang kutob, ug daghang salamat, Arimen. Mao kato mga higalang kaagi ni Elden nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nakalahan. Sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Hata o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasing apit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. Iris lang nining tulumanon handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamit. Di na sana